Mayong adlaw kanatong tanan nga sa akong mga kaigsuonan. Actually karong panahon na atong gihinumdom ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. So ang pangutana karon, unsa ba gyud ay kaimportante ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus? Kung wala mabanhaw si Ginoong Hesus, unsa ang epekto niini kanato labi na sa atong kaluwasan? Og tungod kay importante magyud kining pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, atong tanawon sa scripture kung nganong dili gyud ni siya mawala. Importante ni nga parte sa mensahe sa Biblia. Magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat sa espesyal nga higayon nga imong gihatag kanamo nga karong panahon na among gihinumdom ang imong pagkabanhaw. Nagampo ako nga ang imong balang espiritu maoy mo taliwala kanamo, nga maoy mo pasabot kanamo sa imong pulong. Nagampo ako nga ang tanang makabati niini nga mensahe, nga ikaw gyud ang maghikap sa ilang kasing-kasing ug ilang imong abrihan ang ilang mga mata ug hunahuna aron nga mo desisyon gayud sila sa pagsunod diha kanimo. Salamat sa imong presensya karong adlaw ug kining tanan namong giampo sa ngalan Hesus. Amen. So, ang pinakaimportante nga panghitabo sa kinabuhi ni Ginoong Hesus nga napa siya dinhi sa kalibutan mao ang iyang pagkabanhaw. Kay ingon pa sa usa ka komentarista sa Biblia, nag-ingon siya nga kung wala mabanhaw si Ginoong Hesus, kawang lamang ang unsa ang iyang gipanghimo nining kalibutan. Pero atong tanawon kung una nga tinud-anay ba siya nga nabanhaw. So, palihog lang kong abre sa inyong Biblia. Ako lang basahon din sa Mark 16, verses 1 to 7. Ako lang basahon nag-iyon din sa paglabay sa adlawng igpapahulay. Si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago ug si Salome na malit og mga pahumot aron idihog sa lawas ni Jesus. Ug sayo kaayo sa Domingo sa buntag, sa misubang na ang adlaw, miadto sila sa lubnganan. Sa ilang pagpanglakaw, nag-ingnanay sila. Kinsa may atong paligiron sa bato aron pag-abli sa lubnganan. Dako kay kining batuha. Unya sa pagtan-aw nila, ilang nakita nga naligid na ang bato nga gitabunan nga gitabon sa lubnganan. Og sa pagsulod nila sa lubnganan, nakita nila didto ang usa ka batan-ong lalaki. Naglingkod siya sa tuo nga daplin og nagsulob og puting sapot nga taas og nangalisang sila. Apan mingon siya kanila, ayaw kamo kahadlok. Nangita kamo kang Hesus nga taga Nazaret ang gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya. Tanawa ang ilang gibutangan kaniya. So, dinhi igsuon kining mga tinuan ni Ginoong Hesus labi na kining mga babae, wala gini sila magdahom nga mabanhaw si Ginoong Hesus sa ikatulong adlaw. Gani sa ilang pagbalik didto, ilauntang tiwason ang pagbutang og pahumot sa lawas ni Ginoong Hesus kay sa dihang gilubong siya nila, gibutang siya dito sa lubnganan, gadali-dali man sila kay hapit na ang adlaw nga igpapahulay. Apan pagabot nila didto, ilan ang nakita nga naabri na ang lubnganan. Gani usa silang ginahuna nga problema nga kinsa may muligid sa bato kay bugat man kini kayo. Apan sa dihang pag-abot nila, naligid ng dakong bato o gunya, nakita nila nga adunay o sa kabatan-ong lalaki nga naa didto. O gani, giingnan sila o gipangutana sila nga nangita ba kamo kang Hesus na dinhi sa lubnganan? Unsa ang iyang tubag, nag-ingon siya dinhi. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya. So igsoon kining pagdeklara sa anghel nga wala na siya, usani ka timailhan nga tinuod gayod ang gisaad sa Ginoo nga gisulat na sa karaang tugon nga ang Mesiyas patyon apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. So ang pangutana na karon unsa ka importante ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Akong ipakita kaninyo sa scripture igsuon nga ang hinungdan nganong giatake gayud kining pagkabanhaw ni Ginoong Hesus sa mga nagkalain-lain nga mga nagpaila nga mga magtutudlo. Tungod kay si Satanas mismo ang nagpaluyo niini kanila nga iilag yung ipanghimakak nga si Jesus nabanhaw.
Gani mabasa nimo sa ubang gospel, no, sa sinulat ni Mateo o bisan pa ni Lucas nga mabasa nimo didto nga ang mga sundalo nga nagbantay may report ngadto sa mga kadagkoang pare nga nabanhaw si Ginoong Hesus, nawala na didto. O unsa ingon sa labang pare, ningon ang labang pare nga ilang isulti sa mga tao nga gikawat sa iyang mga tinun-an ang patay nga lawas ni Ginoong Hesus. O niyan ingon ang labang pare nga ay lamog kahadlok ni Poncio Pilato, ako ray bahala, o gunya gitagaan sila kwarta. So mana nga hangtod karon bisan pa sa mga Hudiyo, man ang ilang gituhuan nga si Jesus wala mabanhaw. So manang atong tanawon karon, ang atog yung pinakateksto igsuon, makita nato dinhi sa 1 Corinthians chapter 15. So atong tanawon dinhi unsa di ka importante ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. No, 1 Corinthians chapter 15 verses 12 to 28. So ako lang basahon ang 12 hangtod sa 19 nagyon dinhi. Kay ang mensahe nag-ingon man nga si Kristo gibanhaw. Unsaon man pag-ingon sa pipila kaninyo nga ang mga patay dili banhawon? Kung mao kana, wala di ay banhawa si Kristo. O kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali o kawang usab ang inyong pagtuo. Ug labaw pa niana, kung galing matuod man nga ang mga patay dili banhawon, masayran nga baka kang among gisulti mahitungod sa Dios, kay nag-ingon man kami nga gibanhaw niya si Kristo apan wala di ay. O kung dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo. O kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo. Nagpasabot usab kini nga nangalaglag di ay ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Kung ang atong paglaom kang Kristo kutob ra niining kinabuhia, kita ang nabing makaluluoy sa tanang mga tao. So dinhi tungod kay si Pablo, usaman ka magtutudo sa balaod ko abogado sa atong panahon karon, mana nga ang may kaya ang iyang pagkahanay sa iyang argumento. So ningon sa dinhi sa bersikulo 12 nga adunay mga pipila kaninyo. So sa ato pa makita nimo nga ang nagduda mismo dili ang tagagawa sa simbahan kundi naa mismo sa sulod sa simbahan. Adunay pipila ka mga tao sa panahon ni Pablo nga nagduda nga dili gayud tinuod ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. So manang ningon sa dinhi sa bersikulo 13. Kung walay pagkabanhaw sa mga patay, manang ningon sa kung mao kana wala di ay banhawa si Kristo. So natural mao na ang konklusyon. Wala nay lalis, wala nay argumento. So dinhi sa bersikulo 14, so dinhi gipakita ni Pablo pinaagi sa iyang gisulat nga kung walay pagkabanhaw, wala mabanhaw si Ginoong Hesus, unsa may epekto niini kanato. So manang nag-ingon siya sa bersikulo 14 tanawag so nag-ingon dinhi, o kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali o kawang usab ang inyong pagtuo. So ningon si Pablo nga kung wala mabanhaw si Kristo, una ningon gud siya nga kawang lamang ang among giwali. So ningon siya nga walay pulos ang among giwali. Ngano man kay kung imong tanawon ang giwali ni Pablo, mao man ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. No, mao na ang kompleto nga maayong balita or gospel. Si Jesus nahimong tao, nipuyo siya uban kanato, siya nagantos og namatay sa krus, apan sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. So nganong good news man tungod kay ang kamatayon ni Ginoong Hesukristo mao'y bugtong sakripisyo nga bayad sa atong mga sala. So matong niingon na siya nga it is finished, natapos na. So kung wala di ay mabanhaw si Ginoong Hesus, so sa ato pa niingon si Pablo nga sayop di itong among giwali. Dili di ay tumao. Og dili lang kana niingon usab siya nga kawang usab ang inyong pagtuo. Nganoman kay ang pundasyon sa ilang gituhuan mao man ang giwali ni Pablo nga si Hesus nabanhaw gikan sa mga patay.
So mana kaimportante igsuon ang pangutana nga kung wala mabanhaw si Ginoong Hesus, unsa man ni para nato, unsa man ang epekto niini. Nag-ingon din nga walay kapuslanan ang atong gituhuan. Walay kapuslanan ang atong gilauman ngano man kay ang atong diyang gituhuan bakak dili tinuod. So karon igsuon masabtan na ninyo nga unsa ang paagi sa pagguba sa Kristohanong pagtuo, nga kung adunay mga tao nga mopakita og prueba nga moingon sila nga wala mabanhaw si Ginoong Hesus, maguba gyud ang atong pagtuo. Gipadayon niya dinhi sa bersikulo 15 niingon siya og labaw pa niana, kung ugaling matuod man nga ang mga patay dili banhawon, masayran nga baka kang among gisulti mahitungod sa Dios, kay nagingon man kami nga banhawon niya si Kristo apan wala diay. So unsa pagid ang resulta niini kung walay pagkabanhaw? Buti pasabot ana nga bakak ang ilang giwali nga banhawon si Kristo og basically nag-ingon gyud nga namakak diay ang Ginoo kay man kay sa iyang gisulti bisan pa ngadto kang Pablo o bisan pa sa karaang tugon dili diay tinuod. So mana nga grabe gid ang implication niini, ang resulta niini kung wala mabanhaw si Ginoong Hesus, kawang ang atong pagtuo. Baka ko ng Biblia nga atong gigunitan o buti pasabot niya na nga namakak-usab di ay ang Ginoo. Kay sa 16 niyon siya nga kung wala o kung dili banhawon ng mga patay, wala usab banhawa si Kristo. So manana nga ang Kristohanong pagtuo dili di ay nato mabarugan, kay kung wala na banhaw si Ginoong Hesus, ang pundasyon di ay nato dili ang kamatuoran kundi ang bakak. So kung ang pundasyon sa Kristohanon nga pagtuo nga atong gilauman o gituhuan karon, ang pundasyon di ay nini bakak. So tinuod gid ang gingon ni Pablo nga walay kapuslanan. So atong ipadayon dinhi sa 17, og kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo og makasasala gihapon kamo. Okay, so ang usapa nga resulta kung wala mabanhaw si Ginoong Hesus, ningon siya dinhi nga kawang ang atong pagtuo, pero naa diri pod ang damage nagyon dinhi og makasasala gihapon kamo. Di ba igsuon mao man ni ang pagwali nga among gihimo, nga mausab ang pagwali nga gihimo ni Pablo, ni Pedro og sa tanang mga sumusunod ni Kristo bisan pa sa ilang panahon. Pero kung wala di ay mabanhaw si Ginoong Hesus, ang buti pasabot niadto igsuon nga ang atong gituhuan nga sakripisyo ni Ginoong Hesus dili dito maoy final nga bayad ngano man tungod kay wala siya mabanhaw gikan sa mga patay. Sa pag-ingon dinhi nga makasasala gihapon kamo, ang buti pasabot niini nga bisan tuod ay og niila na ka ni Ginoong Hesus nga imong manuluwas, apil na tong usa sa mga kawatan nga giapil og paglansang kuyog ni Hesus, dili dito tinuod ang giingon ni Ginoong Hesus nga niuban na siya didto sa paraiso. Ngano man kay kung wala na banhaw si Ginoong Hesus, wala gihapon kita mapasaylo sa Dios. Unya asa gani ang paingnan sa mga tao nga wala makadawat og pasaylo sa Dios dito sa linaw nga kalayo nga gitawag natog impyerno. So niingon si Pablo dinhi nga kung wala mabanhaw si Ginoong Hesus, sa ato pa kitang tanan paingon gyud di ay gihapon sa impyerno. Ang lain pa dinhi sa 18. Nagyon dinhi nga nagpasabot usab kini nga nangalaglag di ay ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. So niingon usab si Pablo nga kadto pod ang perting daghanang mga mihatag sa ilang kinabuhi sa pagsunod ni Kristo. Kawang lang day pod tong ilang pagtuo nga gipatay sila og dako ang ilang pagtuo nga banhawon sila sa Dios sa katapusang mga adlaw, pero dili day mahitabo. So manang ningon din ni si Pablo pagkaluoy ni adtong mga tawo nga dako ang pagtuo nga sila mabanhaw, kay ngano man dako ang ilang pagtuo tungod kay ilang gisakripisyo ang ilang kaugalingong kinabuhi sa pagbarog nga si Jesus
ang ilang manluluwas. Pero kung wala, mabanhaw sa Ginoong Hesus, giklaro dinhi nga kawang lang usab ang ilang paglaom. Dili day tinuod ang gisulat ni Pablo sa una Tesalonica Kapitulo 4 nga inigtingog sa katapusang trompeta ang kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Ningon man sa dito nga banhawon. So, dili day to tinuod. Sa 19, ningon din hingakon ang atong paglaom kang Kristo kutobra ni ining kinabuhia, kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tao. So mana nga ningon si Pablo nga kung wala mabanhaw si Ginoong Hesus sa tanang mga tao, kita ang pinakamakaluluoy nga naman kay nagtuo ta nga aduna tay tinuod nga paglaom apan kadtong tanan na baliwala kung wala mabanhaw si Ginoong Hesus. So sa ato paigsuon, kung tagaan nato ni og konklusyon nga unsa ka importante ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus mao ang timailhan nga ang atong paglaom tinuod gayod ang tanang gitudlo sa Biblia kabahin sa kaluwasan kung kinsa ang Dios, kinsa si Hesukristo, og ang atong kaluwasan. Kahibalo mo ang validation ani, ang ebidensya nga tinuod kini ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Gani nisulat si Pablo sa taga-Roma nga pinaagi sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, gipakita nga si Hesus gayod ang anak sa Dios og siya lang ang manluluwas. So mana ang usa sa pinakaimportante nganong aduna gayoy pagkabanhaw kay mao kana ang timailhan nga si Jesus Dios gayod siya og siya lamang gayod ang eksklusibo nga manluluwas sa tanang katawhan. Atong ipadayon. So, mana nga dinhi sa bersikulo 20, niingon dinhi si Pablo sa iyang gideklara, apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo isip garantiya nga kadtong nangamatay banhawon usab. Okay, so niingon siya nga kanang ilang gitudlo nga mga bakak nga wala mabanhaw sa Ginoong Hesus niin sa dili na tinuod. Nganuman kay ang tinuod mao nga nabanhaw si Hesus og tungod niini ningon siya nga kini maoy garantiya nga kadtong nangamatay na nga nagtuo ni Ginoong Hesus banhawon usab sila. So mana igsuon nganong good news ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus tungod kay mao na siya ang validation, mao na ang timailhan nga dili lang tinuod nga aduna tay kaluwasan ni Kristo apan ang argumento nga gibalik-balik dinhi ang punto nga gi-emphasize dinhi ni Pablo mao nga adunay pagkabanhaw sa mga patay. Gani kung imong tan-awon ang gipadayag kapitulo 19 sa 20, mabasa nimo didto nga adunay duha ka klase sa pagkabanhaw. Sa Tesalonica kapitulo 4, ang unang mabanhaw katong nagtuo ni Kristo. Og didto sa kapitulo 20, ang unang mabanhaw kadto usab nga nagtuo ni Kristo. Labi na kadtong mga magtotoo nga sa 7 ka tuig nga tumang kalisod nangamatay sila tungod sa ilang pagbarog sa pagsunod ni Ginoong Hesus. Og unya ang katapusang mabanhaw kadtong mga tao nga naghulat sa paghusga sa Dios kinsa man ni sila sa karaang tugon gitagaan na silang tsansa sa Dios nga i-recognize o iilhon sa tao nga adunay Ginoo nga naghimo nining tanayon. Gani mao na ang katuyuan nga nganong gipili niyang Israel dili tungod nga espesyal sila. Pan ang katuyuan sa Ginoo nga sa tanang mga katribuhan ni atong panahon na kung tan-awon lang nimo ang qualification sa Israel, dili ka ma-impress tungod kay kini sila nga tribo nung bandik ni, mag-transfer ni, tigbuhi ni silang karnero, so dili gyud ka ma-impress ni ining
kaliwat ni Abraham. Apan ningon ang Biblia nga gigamit sa Ginoo ang mga mahuyang aron nga pakaulawan ang mga nagpakamaalamon. God uses the weak things of this world to shame the wise. Ug ang katuyuan ini igsuon mao nga ipakita sa Ginoo sa tibuok kalibutan nga iyang gamiton nga ehemplo ang mga Israelita aron nga ang mga tao nga naa sa kangitngit, mga hintil, mga dili mga Hudiyo makakita usab sa kaluwasan. Mao manggani nga ang rason nga nganong sa pagsugod sa pagdeklara ni Ginoong Jesucristo sa iyang pagministeryo, wala siya maghimog mga daghang milagro didto sa Jerusalem, kundi didto siya sa Galilea. Ang lugar diin adunay daghang mga hintil nga nagpuyo. Daghan ang mga pobre nga na didto kay mga mangingisda. Walay mo adto didto mupuyo kung aduna sila'y taas og status, no? Naa sila'y royal or family line nila nga royal or kingly. Dili ganahan nga mupuyo sa Galilea kay nagtapok man didto ang mga hintil ug ang mga pobre. So apan makita nimong para adunay access para ang mga hintil ni adtong panahon na makaduol ni Ginoong Hesus. So man nga didto siya nagsugod sa iyang pagministeryo. Niadto siya sa mga tao nga naa nagpuyo sa kangitngit ug nakakita na sila sa kahayag. So man igsuon nga ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus importante kayo tungod kay mao na ang timailhan nga tinuod di ay ang atong paglaom nga atong nahuptan karon. Asa dihang mituo kita og atong gidawat si Hesus nga atong manluluwas. Napasaylo kita tungod sa kamatayan ni Ginoong Hesus ug ang ebidensya nini mao ang iyang pagkabanhaw. Ug unya niingon nata nga Ginoong Hesus, ikaw na ang magmando sa akong kinabuhi. Aduna kay tinuod nga paglaom igsuon nga banhawon ka sa pagbalik ni Ginoong Hesus sa ikaduhang higayon, labi na sa iyang pagsagkaw, no, pag-rapture sa iyang mga kaanakan. Atong ipadayon, ningon siya dinhi sa 21. Kaingon nga ang kamatayon miabot pinaagi sa usa ka tawo, si Adan, maabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. So kinsa man ang unang tao nga giila nga anak sa Dios, mao si Adan. Gitawag siya nga anak sa Dios tungod kay wala man siya inahan, kundi gihulma siya mismo sa mga kamot sa Dios. Ug unsay nahitabo igsoon, nadala siya natintal siya sa bitin nga nailhan natong si Satanas sa pagkaon sa ginadili nga prutas. Kato nga prutas mao ang prutas nga maghatag og kaalam unsay maayo, unsay dawtan. Ug dinhi niingon si Pablo nga miabot usab ang kinabuhi pinaagi sa usa ka tawo. No, ang ikaduha nga Adan nga mao si Ginoong Hesus. Sa bersikulo 22, nag-iyon dinhi kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tao tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. So direct to the point na gini si Pablo nga kitang tanan sa dihang natawo tanining kalibutana nahiusa ta diha ni Adan nganuman kay si Adan maoy atong kaliwat. No, kung unsa ang nature nga naa ni Adan sa iyang pagkasala, napasa na kini kanato. So wala na gyud tawo nga makaingon nga naa siya excuse nga dili siya pwede nga husgahan sa Dios tungod kay ang Biblia nag-ingon nga ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Pero ang good news igsoon mao nga sa dihang mahiusa ka ni Kristo, nag-ingon din nga banhawon usab ang tanan tungod sa pagkahiusa kang Kristo. So akong usbon nga ang bugtong paagi nga magkahiusa, ma-reconcile, mauli pagbalik ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Unsa nga relasyon? Mahimong anak sa Dios. So ako din ang gi-emphasize igsuon nga ang kaluwasan nga makasulod ka sa langit dili ni
pinaagi sa membership sa usa ka organisasyon o relihiyon. Di ba sa dihang nagtudlo si Ginoong Hesus og pag-ampo, amahan namo nga nasa langit, makita nimo nga ang pagsulod sa langit pinaagi lang gyud sa usa ka relasyon. Unsa nga relasyon? Mahimo kang membro sa pamilya sa Dios. Ako lang ikutlo ang Juan Kapitulo 1 sa versikulo 11 ug 12. Niingon si Juan dito, apan kadtong mituo og midawat kang Kristo, gitagaan na sa katungod nga mahimong anak sa Dios. Nahimo silang anak sa Dios dili sa tawhanong paagi, kundi pinaagi sa paagi sa Dios. Unsa ang paagi sa Dios nga nahimo kang anak sa Dios? Kinsa katong mutuo og mudawat ni Hesus nga manuluwas o Ginoo, tagaan na katungod nga mahimong anak sa Dios. Niingon si Pablo nga we are adopted, we are grafted. So giilan na kita nga iyang anak, gipatapot kita, artificially gipatapot kita sa sanga. Niingon si Ginoong Hesus nga I am the vine, you are the branches. So kinahanglan nga mutapot kita ni Ginoong Hesus kay mao lang na ang bugtong paagi nga ikaw ug ako makabaton og pagkabanhaw inig balik na niya. Pero napagi-importante nga butang nga nahatag ni Ginoong Hesus dinhi sa 23, apan ang pagbanhaw sa matag usa himuon sa saktong hanay, si Kristo may una sa tanan, unya mosunod katong iyan ni Kristo inig abot na niya. Okay, so take note dinhi niingon nga si Kristo may una. Okay, so siya may ehemplo sa Ginoo nga mauna ang mahitabo sa mga sumusunod sa Ginoo ni Kristo. Ug unya nagyon dinhi ang mosunod kadtong iyan ni Kristo inig abot na niya. So gi-emphasize dinhi ni Pablo inig abot na niya. So kanusa moabot si Ginoong Hesus? Na atong mabasa sa 1 Thessalonica chapter 4 nga sa diha nga nahuman na og andam si Ginoong Hesus, no, mabasa nato na sa Juan 14 bersikulo 1 hangtod sa 6 nga nag-andam siya og lugar para sa tanang mga kaanakan sa Dios. So ini kahuman na niya og andam sa langit, ni saad siya nga mobalik aron pagkuha kanato. So unsa ang paagi sa pagkuha kanato? Kining gitawag og pagsakgaw. Hinumdumi nga sa dili pa magsugod ang 7 ka tuig nga tumang kalisod nga mabasa nato sa Gipadayag Kapitulo 6, ang Great Tribulation period. Manaog ang Ginoo siyang trono ug unya didto siya maghulat sa kapanganuran. Og sa pagtingog na siyang trompeta unsa mahitabo kadtong mga nangamatay nga mituon ni Kristo mabanhaw. Ug unya katong buhi pa niya ng panahon na sa kalit mga usab. O asa nato na mabasa igsuon kanang kalit nga kausaban. Ako lang basahon dinhi sa 1 Corinto Kapitulo 15 sa pinakaubos, versikulo 51 hangtod sa 54. So nag-iyon dinhi, mao kini ang misteryo, dili ang tanan kanato mamatay apan kitang tanan kalit nga mga usab. Sama kakalit sa usa ka pagpamilok, mahitabo kini inigtingog sa katapusang trompeta. Kay inigtingog niini ang mga patay banhawon aron dili na gayod mamatay, o kita mga usab. Kay kining lawas nga madunot kinahanglan magsulob sa pagkadili na madunot, o kining lawas nga mamatay kinahanglan magsulob sa pagkadili na mamatay. So kining panahonang iuli na pagbalik sa Ginoo ang atong himayaanon nga lawas o glorified body, no? Pagtingog sa trompeta, ang mga patay nga nagtuo ni Kristo mabanhaw sila, o kita nga buhi pa suluban na og lawas nga dili na mamatay. So mana ang pinakaimportante pon nga atong mahibulawan igsuon nga ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus may ebidensya nga tinud-anay ang iyang gisaad nga ibalik na sa Dios ang atong himayaanon nga lawas. Akong ipadayon sa 25, kay kinahanglan nga maghari si Kristo hangtod nga mabuntog sa Dios ang tanan
niyang mga kaaway ug himuon sila nga tumbanan. Ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. So dinhi makita po nato nga ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus mao ang timailhan nga iyan ang nadawat pagbalik ang awtoridad nga gikan sa Dios sa pagdumala sa tanang mga hinimo sa Dios, dili lamang niining kalibutana kundi sa tibuok nga universo. Ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus mao'y timailhan nga siya gyud ang maghari. O gani kinsa man ang iyang nabuntog, diyon dinhi nga ang tanang mga kaaway sa Dios himuon niyang tumbanan. No, hinumdumi nga kung imong basahon ang gipadayag kapitulo 16, dito gihulagway kang Juan unsaon paghusga sa Ginoo ang mga makasasala. Iya kining giukon, no, sama sa usa ka pag-harvest sa trigo unya giukon or pag-harvest sa mga grapes, ubas aron himuong bino, ila kining tumban. Ug unya sa 26 niingon dinhi, ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. So nganong nabuntog man ang kamatayon tungod kay sa dihang iuli na sa Ginoo ang atong himayanon nga lawas, man ang gingon ni Pablo nga lawas nga dili madugta, dili na mamatay. So napildi na gyud ang kamatayon, nganuman kay ang kamatayon wala nay gahom nga mopatay sa mga anak sa Dios nga gibanhaw na niya o gitagaan niya og himayaanon nga lawas. Nagiyon dinhi sa 28 apan sa dihang ang tanang butang na ilalom na sa pagmando ni Kristo, siya mismo ang anak magpailalom sa paghari sa Dios. Ang Dios may nagbuhat aron ang tanan mailalom sa pagmando ni Kristo. Si Kristo nagpailalom sa pagmando sa Dios aron ang Dios may maghari sa tanan sa hingpit kayod. So igsuon nga daghan kaayo ang importanteng mga butang, mga katumanan nga nahitabo tungod sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Una, usa kini ka ebidensya nga si Jesus siya gayud ang hari sa mga hari, siya gyud ang Dios, ug unya siya gyud ang atong tinuod nga manluluwas. Ug tungod nga tinuod man ang iyang pagkabanhaw, mao na nga aduna usab kitay pagkabanhaw. So sa ato paigsuon, ang atong paglaom sa kaluwasan niining kalibutan na sentro didto sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Ug unya gideklara pagyud dinhi nga siya na ang maghari dili lamang sa tibok kalibutan kundi sa tanang mga gihimo sa Dios. Ug unya ang kamatayon nga may gikahadlukan sa tanang tao wala na kini gahom, napildi na kini nganuman tungod kay iuli na pagbalik sa Ginoo ang lawas ug ang kinabuhi nga naangkon ni Adan ug ni Eva sa wala pa sila mahulog sa pagpakasala. Mao ang himayaanon nga lawas o kinabuhi or ang glorified body. Hinumdumi igsoon nga kini lamang nga klase sa lawas nga dili madugta. Ang himayanon nga lawas mao lamang gayud ang makasulod sa giringharian sa Dios nga mao ang langit. So ang akong pagdasig kaninyo karong tanan mga kaigsunan, mao nga bisan og dili na nato masabtan ng mga paghitabo nining kalibutan apan padayon ng gihapon kita sa pagsunod ni Ginoong Hesukristo. Nganuman tungod nga siya nabanhaw gayod ug unya moabot ang panahon nga sa dihang banhawon na usab kita niya katong mga nangamatay din ni Kristo banhawon ug unya kita kung inikabot sa panahon nga iya kitang sakgawon nga buhi pa nining panahon ibalik na usab kanato ang atong himayaanon nga lawas ug unya ang tanan natong mga pag-antos nining kalibutan mahanaw na. Padayon lang gihapon igsuon sa pagsunod ni Kristo ug mag-ampot ta. Amahan nga langit nun, salamat kaayo sa mensahe nga imong gihatag kanamo karong adlaw. Salamat sa pagpahinumdom kanamo nga tinuod gayod ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus.
Nagampo ako nga bisan sa among pagpadayon sa pagpuyo nining kalibutan samtang naghulat kami sa imong pagsakgaw kanamo. Nagampo ako nga padayon ka nga maghatag og proteksyon kanamo sa tanang mga sakit. Bisan sa kalisod sa panahon, salamat kay ikaw nagtagbo sa among pagginahanglanon sa matag adlaw. Nagampo ako sa imong proteksyon bisan pa sa COVID-19. Nagampo ako nga ang tanang makabati nini nga mensahe o magtan-aw bisan pa sa ilang mga panimalay. Nga ipadayon ka nga magbubo sa imong panalangin bisan pa sa kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan. O kining tanan namong giampo sa ngalan ni Hesus nga among Ginoo ug Manluluwas. Amen. Amen. Mayong adlaw kanatong tanan. God bless you all.